Ngano mo ni si Lampoy nga? Ganunok to man. Lampoy, sa may problema diha? Sa man na imuhang ginuktukan di ay? Pastor, dili na ko gusto magyan akong naagianoy. Ayo ora ka sa kalisod na mo kaniadto ay. Kami sa una Lampoy halos wa mi makaon. Lisod kaya mong kinabuhi. Mas lisod yun tong akong nagian, Pastor ay. Unsa man na imong nagian di ay? Gukod ko siro, Pastor ay. Pit ko pa ako eh, mo dili na ko gusto mo balik dito sa kuwagian oy. Buka to'y ruwa oy. Nama oh. Abi man ako kung sa nga kaagi imong gisulti nga. Sud kayo, Pastor oy, mo gani dili na ko gusto mag-agian tong balik. Di na kung unsa na imong ay